Naagnas na ang patayng lawas sa manager sa usa ka direct selling company nga nailang si Shelaine Castillo Acain, 47 anyos, sa dihang nadiskubrihan kini sa iyang mga kaubanan sa trabaho human puwersadong giabrihan ang puwertahan sa iyahang gipuy-an nga dormitoryo sa San Jose, Kawa-Kawa, Zamboanga City alauna kagahapon, Marso 28. Si Acain, manager sa direct selling company nga namaligya og mga pantalon dinhi sa Dakbayan. Nasayran nga taga Davao City ang biktima nga usa ka dalaga ug nag-abang lamang dinhi sa Zamboanga tungod sa iyang trabaho. Nakadesisyon ang mga kaubanan ni ini nga tawagon ang tagdumala sa dormitoryo aron paabrihan ang kwarto ni ini tungod kay nakalak kini sa sulod ug pila na kaadlaw nga wala ming report sa trabaho ang maong manager. Sa inisyal nga investigasyon sa Scene of Crime Operative Consoko, wala sila'y nakita nga mga sinyales nga gipatay ang biktima. Gidala gilayon kini sa usa ka pribadong punerarya aron mahatagan og desenting haya. Samtang ang investigador sa Zamboanga City Police Station 11 nag-request pa nga ipailalom sa post-mortem examination ang patayng lawas aron masayran ang hinungdan sa kamatayon ni ini, samtang nagdagan pa ang investigasyon. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe